Namimount ako. Tungkol kayo ito mga kigulak. Biyaan ako. Mount ako madala. Nganong biyaan man ko. Kayo itong kutigol. Muli na lang sa kong balay. Mabre ka ba? Tanawang pangit! Nagilak-hilak ka san! Nagbula ka rin ni John John! Hi Jan! Jan! Kumusta ka na Jan? Ara mo Jan? Namimiss kong maray si tinda mo ning balot Jan! Ngaw na! Tagap! Kitangit! Kinanaribat! Ho na! Kinlagom kagbugan! Lagom pa kay Leo! Buwan na! Dagan kita giptip! Awang buhok! Anak niya o! Nausa man niya akong anak! Nausa naman po ka na! Gibiyaan kong dyan, ma. Sus, ginawa ko maghilak-hilak lang! Laki lang hilak-hilakan! Ayaw hilak-hilak! Ang tulong kay beauty mo nang biyaan! Kaya naghilak-hilak! Madunggan ta ang inteligasyon katawang anak ta! Sunod na rin! Sunod! Tanaw si amang o. Tanaw nila kuwan. Nakanan na siya. Ako dato naripan, baawan nila kuwan. Bakang na. Nanochis, siguro kayo ito, tanawa. Itong keke ba? Natalital na. Taliling na si amang uy. Makalang sa dari amang? Amang! Kuyaw, pasunodagway ang para mga nakasuyop. Suyop pa siguro kagikan. Ni ako ba? Ay, pagpiyansa ka naman karon day kay Gino ko amang dalag gripis. Hadlok kay atong kanang lugar. Oh. Ha. Oh, sabi na nabiyak atong naagi. Ay, nasi pala biglaag. Namon loko niyo mo baro kay kitanggalag itlog. Ay, kumpensa nang balay niya libat. Ay, pinsa na libat kay nagmahaw na di ako nag kita nagilak-ilak. Gibiyaan ni Jan, dito Jan daw Jan. Oh. Nang siguro lang rig paana. Just kino siya ay kumpensa na niga. Ay, bigla sigdan kayo no. Gidoro. Sa panahon karad ako gripis ay ko kumpensa. Ha? O sige na sa nakakon ko magto. Namangita pa siguro kag ate na pud oy. Ana, nausa naman ka nari pa gikato ni agi na. Rami ra pangaga na oy sige dito ka. Jan! Magbibitaw mo! Ayaw! Jan ba? Inom, tama na nga. Tama na na. Ay, nasikando ka ng Jan. Nung saan pa nato, nangita mo kayo si Jan, tinuod nga bangag. Ikaw naman kay bangag, pero di anan marang tae. Tanawa, wala kay batasan ba? Pati inahanin mo yung mga bukal-bukalan. Mubaba ko na dito. Tama na nang inom! Sige, inom, tama na na. Samang kama oy, gibihan di ako ni Jan. Tama na na, dili man sige hubog. Kaya mga hubog taon niya, magpataka na niya kaglakaw. Pero ipod sa akong anak taon. Uy, bantog na gibiyaan po taon ni Jan. Kay, naunsa man po taon ang naong ani, mura man kumot-kumot o pito kayawa. Over. Maragwate swerte sa lalaki. Diri na punta sa babae. Karon ka na si amang. Oy, si amang. Eh wala mo ka swerte sa lalaki. Dito na pugko sa babae. Abang-bang ang mga karon kay sakto ning ako sa imo. Giyang-giyang jud karon awa. Ang nakita ko na Ermon. Ay, katambok sa mga
gulay lang ito jud mananom-tanom ta dili ta magsigig parites kay makagulay gyud ta tambo kay kung mga gulay. Anak niyo sa man mo na siya ng anak. Bakit naman mo hubuga? Imo to siya mga pati man to siya agit ato man pati mo hubuga. Di ba kay inang tagal na dili ka magpalagi gumugubog? Tanaw na unsa naman aron? Tuma, Unsa na sakto? sakto. Nasulot. Unsa na sulod? Kuya Pam! Ha? Gilis ka? Tulibat? Ako dali! Ulit! Ay, tayo ang anak mo manyakis kayo. Nga na nagdo, pero manyakis ba na? Rites! Gilis ka si Amang! Amang, kung ka na, Amang! Unsa na ka anak? Awa! Kasabot ka sa gistorya anak niya? Kasabot, direct din sa dyan! Nagsayaw-sayaw lang sila!